Hoy, Bing! Unsa man ako nadunggan, Bing, nga maghalo-halo po ka! Onya? Unya ka diharon! Unsa, tagaliyog na lang na ako itinda, Bing! Imong sundol, Bing! Maninda kong sudan! Maninda po kang sudan! Maninda kong barbecue! Maninda po kang barbecue! Yung maninda kong halo-halo! Maninda po kang halo-halo! Karon maghalo-halo na po ka! Ha? Maninda kong kukay-ukay! Naninda po kang kukay-ukay! Unsa pagkasuyaon mali mo, Bing! Tagaliyog na lang sundol nimo ako tinda! Buot mga disa nga. Natural magbuot ko na may pwede ilain mo tinda, Bing. Anong ako apa dyan? Imo angay sundon, Bing. Sagot daw ka, Bing. Sa pag-asenso na ko, ana, Bing. Hindi gusto rin mo disa, ikaw rin masinso? Lab! Uy! Ano naham ka rin? Uy! Naglagot ko niya, Lab. Gasunod-sunod sa akong tinda, Lab. Ha? Sunod-sunod na ikaw! Oo, unsa man na? Hoy, laylay matag-resipe! Hoy! Ikaw, Bing, ang nakadaot sa nimo. Ha? Sunod-sunuron kay ka? Wa lagi ko nagsunod-sunod. Dapat na kay originality mo. Di ka magsunsuon ka. So, unsa mo ibaligya, imo sa sunon. Unsa man tao, boy? Saan ka nang inabuhi may tarong niya, imo ang sunon. Karon, Lab, kaya maninda ta og halo-halo. Lab, tanawa, maninda po siya halo-halo. Saan naman yung tao, boy? Pangitag lain imo, hoy, nga dili pareha sa mua. Nga na ba? Gusto ninyo no, kamuray manato. Oh! Gago! Oh! Atong kami naninda, wa ka naninda. Ya karon naninda, Bim, ninda si ka? Kabantay siya, kusog atong kuan, Oh. halin. Kusog halin kay- Sunod po ni siya. Ah, Nya, kita nya. man ko nga. Kusog inyo, di. Nila po kwato. Nya. Maninda mig balot. Si Disa maninda balot. Pag balot niya sila, tim na. Siminay ka ka. Ah, depende yan eh, kung kusog ang halin sa inyong balot. Buniti, Lab, buniti.